Wag mo na pilitin kung di ka nila gusto. Kusang darating ko talagang para sa'yo. Ganahan mo ko ni passion ako ni. Every time makasulat ko kanta, mawala akong stress. Mas dagan og rhyme. Mas the best. Mao na siya ginatawag karon og multisyllabic rhyme scheme. Ato nang makauban. Walay lain si G-Spot. Welcome sa XFM. Where my homies at? They always got my back. And cheers to the OGs for their every attack. I'm so glad to be here. And ako si Papa Rocky. So welcome diri sa tong programang Tatak Lokal. Welcome G-Spot. Salamat kayo. Usay tinuod nga pangalan nimo, sir? Pangartista ko din ang pangalan, sir. John Lloyd Ranyese. Taga-asa? Davao City. Bangkala mo. Born and raised gyud ko. Pure Davaoenyo. Davaoenyo ka. Kasi trabaho nimo karon? Self-employed lang ko na sabungan na casino na ko yung mga amo. Maupo na ako pangwarto. Single or minyo? Minyo na, sir. Minyo na. Nakakasawa to. Nganong gitawag kag G-Spot? Way back mangud, sir, ay syempre appeal man na sa ato ang kinabuhi ng mga bugoy-bugoy na. G-Spot means gangsta spot. Way back, hilig ko mutambay sa mga street, sa mga slum area ba. Mana. Kaning legis dados, okay. Greek word na siya, sir. It means love dice. Di na ko na itawag og gang. Tawag na ko na family. Second family okay. Na sir. Daghan mo ani kaning legis dados. Way back, sir, kana siya. Street gang yun na siya. As in straight up gangsta. Wala may nag-rap. Sa street lang miya na. Pero karon we build as family sa kadugay na mo. Ang sabi kalahian kumpara nimo sa una og karon? Sa ako, sir, para karon mas gwapo ang hip hop karon, mas nindot ang band sa hip hop karon. Kay syempre wala na away. Dili pare way back na pag mo adto mi og event dili mi maka-enjoy kay tungod sa maniid mi kinsay moabot ana ba sinay kontra. Yeah. After sa event, sir, nagay mahitabo nga dili maayo. Sa akong na-experience ha, mo na tinuod nga nitabo way back sa amo ang panahon nga pag mag-event may kami lang bawal mi dayuhon no lain nga gang kay sigurado na ay commotion may tabo. Pero karon, sir, gwapo kayo kay lahi na color, lahi nga gang, lahi nga crew, pwede na mulapag sa ingani nga event kay tungod peaceful na kayo ang hip hop sa Davao. Ngo po na akong isa sa gina-promote, sir, gusto na i-showcase lang ang talent nila. Wala na violence, rap lang good. Muna kalahian karon sa hip-hop sa una. Si G-Spot solo artist ba ni or ano? Na kay... Na ako'y duo, sir, si Macti. Si Macti, okay. Nag-start good me, Legis Dados, as si Jappy, na si Young Bullet, na siya sa Kuan karon Malaysia. Si MC Brock, Minyo na pod, busy na pod, si Macti, ako, si Chad, si Dados M, nasa States na. Maupod to isa sa nagtabang sa mua nga makatukod mi og studio, siya ay nagtulo sa console pag-edit og mga vocals sana sa beat, siya ay nagtulo tagaan mi niyag software sa una na busy sila, kami na lang duha ni Macti. Hantod sa gikontak ko ni Enigma, ni Arik sa Flip Top way back 2011 na moadto sila diri sa Davao, pwede ba daw ko maka-battle. So mo tong start na battle ko sa Flip Top niya. Since ato sunod-sunod na paghuman mga December, pa-battle ko niya sa Manila sa Ahon. Hantod mga 2015 siguro 14 na nag-battle ko sa Flip Top niya. Naka-stop ko kay na minyo na nanay baby ba. Nag-focus ko sa pamilya. Moto karon kay padayon na po nakabalik ko battle katong bago lang June 3 sa NCCC Dome, likod sa Victoria Plaza. Okay. Daghan tawa to, lingaw kayo. Okay. Daghan kay magtapog gud ang mga rap artist atong panahon na. Naapoy bisita from Manila, sila Enigma, Casa, Batang Quiapo. Kinsay naghatag sa imo kanang inspirasyon? Nganong nag-start ka sa pag-rap ka ng Pilipinas? Kung sa Pilipinas lang, sir, nagapaminaw yung ko na sa una mga Ghetto Dogs. Ghetto Dogs. Mo na kusog sa una, no? Sila Andrew E, sila Francis M, Glock 9 mo na ginapaminaw sa una. Dunggalo, Mad World, sila Dikoy. Sa lang naso, kasi ano po nimo naghatag nimo ga inspiration po? Sila Tupac, Biggie, Bone Thugs, sila Big L, Eminem, Dr. Dre, Snoop Dogg. Ganun napili nimo ang pag-rap? Ganun uban na may talent sa pag-ballad, gusto nila mag alternative. Ganung rap man ang imong gipili? Lami magud ang rap.
is a genre, mo na siyang genre sa hip-hop. Nagsugod ko high school days, hip-hop na ko. Di ka, paminaw na ko rap music. Nya, mautong nakatanaw na ko sa una sa Itbulaga, tong Rap Public ni Francis M. Dito nagsugod. Ano ko lang, pwede din ko makasulat. Pili edad mo itong panahon na nga high school ka High school yung mga 14 years old, 13 na. Ang nagkuhan sa kuha na magsulat o kanta, si Chad. Na nakaroon sa state, si Dados M. Ano siya na, tol, sulat ang kanta. Sarili sa Davao pa to siya itong panahon na. Oh. Sulat ang kanta kay, siyempre, kaya na to niya. Unsa nga mga kalampusan ang imong nakita sa imong kaugalingon nga pwede nimo makabot sa sunod nga 5 ngadto sa 10 ka tuig sugod karon? Wala mo kong mga harapan na makaabot sa basta ako happy ko na ako diri karon sa rap. Nay maminaw sa kuha, sir, fights na. Ayos na sa kuha. Nay mo suporta, ayos na. Kung wala, okay ra pod. Padayon na nako ang rap. Ganahan mo ko ani passion ako ni. Every time makasulat kog kanta, mawala akong stress. Maliban sa pag-rap nimo, unsa pay talent nga naasi ko si G-Spot? Na may uban nga dancer, di ba? Mapagmahal. yun. Rap lang magiging siguro akong talent, sir. Nya, diskarte siguro sa pangwarta. Kaya kung hustle, manggod kay nasa bungan, walay siguro ba? Ano po na akong talent siguro? Maski asa lang umabot. Yun sa mo pag-handle nimo ang imong pamilya nimo sa panahon sa pag-rap, trabaho. Lisod, sir. Lisod ang oras. Kaya syempre, pag na ako sa balay, di magyud perminti nga magsige lang ko og sulat og kanta, maminaw og music. Saon lang pamilya kag anak, wala attention ana ba. Napoy time gani usay ako asawa manload sa ko kay sobra na ka busy, di na ako sila matagad. As long as makaya na ko, sir, ako yung ginabalance akong time sa family na ako, sa music, sa diskarte na ako sa kinabuhi. Ginabalance ko na ako ng tulo. Karong nga panahon na manggod time nga mga local artist na to, mga rap artist po na to, labi na to mga nagsugod pa nga usahay maabot sa panahon nga kanang kapuyan gani sila nang wad na sila kalaay murag nang niabot ba na sa punto nimo nga gusto na ka nga puyan na ani mag-rap? Niabot ta, sir. Na stop ko, sir, mga 8 years pag ko na stop kay syempre sa rap, sir, sa muang panahon ang rap wala pa'y kwarta, sir. Kay syempre wala pa YouTube, wala pa Spotify. Makabuhat mi rap sa una, sir, malipay na mi. Nalay makadungog, tropa-tropa pa makadungog. Uy, na ako'y bagong kanta, paminawa ninyo ni. Gi-record na ko, ana-ana. Wala pa cellphone na. Asa mo nag-record na to sa una? Ilan nuts? Sa buhangin. Dili ko kalimot. 150 pesos pa mong bayad. Libre na edit o arrange. Makuha na mo. Pag makuha na mo na sa una, lipay na kayo may bala na may bagong kanta. Ba to sa una? Kaya kung magtapok dito tanan mga rapper to sa una, mag-collab naman to. Mag-collab. Dito na on the spot na magsulat dito ilan nuts sa iyong studio. Di ko kalimutan. Minsahin mo sa mga rap artist pod nga nawad-an na sila gana sa pagbuhat og kanta. Trabaho na lang ko, di na lang ko mag-rap kay si mensahe nimo sa mga rap artists nga nawad-an na sila gana. Akong message sa mga aspiring rappers, sa mga nagabuhat og kanta, na mga local artists, mga local talents, ay lang mo undang good kanang namo yun na diya kapuyon mang yun ta, pero una-una na to na passion lami mo buhat og music ato ipadayon. Ako 8 years ko nawala sa music industry, sa hip hop scene. I mean, dili ko nawala, pero nagpahulay lang. Kay ibati pod ko kakapoy kay tungod walay dili maka-support sa akong family ang rap music. Pero ato ipadayon kay passion man nato na. Love na to ang rap music, love na to ang hip hop. Ato ibadayon masking walay nagapaminaw sa kamay lay maminaw sa tuwa, importante na nagapaminaw sa tuwa. Yon yung hunaw-hunaan na mo buhat ko music para sa fame, para sa babae. Kana. Ayon yung hunaw-hunaan na buhat og music para sa tong passion. Kinamag-uban gud nga kining magbuhat og kanta para ipaagi sa pagpanguyab nila, di ba? Napay na. Ila na ng diskarte, sir. Sa una, diskarte mo na. Wala, sir. Diskarte na ako na kami. Pero karon lahi naman. So sa una single pa ka, nakabuhat ba ka ginanapod nga nibuhatan nimo kanta nimong imong wala po, sir, murag sayangan mo ko sa effort ana magyamon magbulag magyamon na. So pila na ka katuig sa sa pagrarap? Nagasulat ko kanta 2009. Nakainomdom ko kay nakalapag pa ko ato sa studio sa 187 Mobstars sa Tondo.
dito naka-record pa og kanta sa ila dito. 2009 yun to kung di ko nagkamali. Pila na edad mo karon? Pwede ko lang sir, lampas sa kalendaryo lang. Kasi feeling nimo nga unang saka nimo katong first time nimo saka sa stage. Kulbaan syempre na ang anxiety, anxiety ka kay syempre nay maminaw si mo hala. Una-una nimo magustuhan ba kaya nila kung kanta na Dagan mo ato, grupo mo ato, ikaw lang usa. i Macti ato. Unsang kanta una nimo nga na-compose sa una? Abahin man to sa about reality sa kinabuhi sir. Usog paging hip hop ato nga time diri sa Davao, di ba? Kato nga time sir na violence. Para sa ko di ko komportable mulakaw sa downtown nga ako la isa na magbantay-bantay ko kay mga kulbaan ko wala si kalaban ako ni Mo ba? lahi ni gang ana ba. 2009 sa una. Mga mid-20s. Kana sa pagbuhat nimo kanta hantod karon, kinsa imong inspirasyon? Siyempre akong family, mga asawag anak, ako mga idol sa industry, mga amigo na ako. Siyempre, OG na ako si Nash. Eh, may po tumuhatag sa kuwag advice. Si Dados M, ako yun ang nagtabang po, nagtabang sa kuwa. Sila Archie, High Blood, Amora. Ako po na ako mga isa sa mga inspiration sa pagbuhat o kanta. Pwede ba nimo maihulagway ang imong proseso sa diyang nagasulat ka og kanang kanta? Pwede ba nimo i-describe nimo? Sa karon sir, lahi mo magsulat og kanta kay putol-putol na sir. Unsa Dili man na? para sa una nga isa lang kaagyan, pak abot sa studio, sulat. Paspas pa kayo kay init pa man syempre. Karon kay mo sulat ko karon, minaw ko sa beat, i-familiarize na ako ang beat. Pag ma-familiarize na ako ang beat, di na ako musulat og kanta. Yeah. Lahi naman ko ng rap karon sir kay nanay dili para sa una na every bar sa last na siya rhyme. Okay. Karon sa tunga na siya rhyme, sa last line na siya rhyme, sa tunga na pod na siya rhyme, sa ikaduha na pod na siya rhyme. Bali mo ingana na ko mo buhat mo construct karon o rap. Para nimo sa una nga kuan every last line lang ka para pwede mag-rhyme man siya, sa no? una dali raman kayo. Ako ang pinakamalupit. So karon kumahimo may gupit. mas dagan og rhyme, mas the best. Mas the best. Mao na siya ginatawag karon og multisyllabic rhyme scheme. So, Lami kay na siya paminawon sir. Every syllable na siya rhyme ba. Mao na karon dugay ko makasulat og kanta. Usay tawag na? Multisyllabic scheme. Multisyllabic scheme. Oo. Mao na siyang ginagamit karon pud sa mga battle MC sir sa flip top. Kisa kasagaran nagabuhat ana? Halos tanan naman sir halos tanan karon na nagasulat og kanta. Nagagamit yun ng multisyllabic rhymes kay lami mo kay na paminawon sir. Unsay kalahian sa rap sa una? Sa una, ang beat sa una boom bap lang. Boom bap lang. Bass lang siya. 1 2 Ana lang, di ba? Bass lang siya o drums, Okay. kick, snare. Mao lang na karon dagan na kay effects. Nanay trap music, sa Uside Mafia karon. Mao na yung mga kusog karon na ilahang lahi po na nga genre sa rap. Kinsa ka pwede nimo nga masundog nimo o musikero nga pwede po nimo makikulab ug ngano man? Gusto na ko makulab tong Swanky. Swanky. Oo, hawd mo to tingog mga R&B lang tirada ba. Kay mao pug na akong ganahan sir kanang slow jam lang ba. Relax lang ana. Chill lang kay Chill lang, oo. Tinad ay pwede ba nimo ma-describe ang paborito nimong venue nimo para mag-perform? Tagag lights nya ang speaker gwapo, syempre ang microphone po. Kana. Oh, mao Okay. gina importante sir kay ganahan kog outdoor. Ngano man? Kanang gusto ko kanang bag-o nga crowd bitaw sir. Kay gusto na ko makita nila ma-expose sila sa rap music labi na sa mga probinsya sa una dagan po ko na atuan na probinsya sa una na nagakanta ko. Syempre pag ingon mo ko ni mo rap music ang uban wala kabaluan na kay syempre wala sila na expose na gusto na ko ipailela sa ilang rap music nga kining genre na kay makatuna na ni ang lyrics, ang beat, ang the way mo spit ang MC sa iyahang bars. Gusto na ko ma-catch up ba kay ang rap music sir, rhythm and poetry. Dapat ang sulod ana tinuod yun. Agusan sa prosperidad. Gi-invite mi dito sa mayor kauban na mo sila may kosa ato na time sila Badon, sila High Blood, Mindanao Turto. Dito ko kita og crowd sir nga grabe ka puno ka ng Sabay kayo. mura lagi feeling lagi na ko la artista mo siguro miyani siguro kay pagbaba sa stage agad kay magpa-picture anang yana ba nang kaya chuya sa crowd dire. Dako bag kalahian sa una og karon? Oh, ang dako, sir. crowd? Kay sa una murag makapansin ko dili pa kayo kasabay ang uban tao sa rap. Mabaguhan pa sir. Mabaguhan pa pero karon expose naman sila sa rap tungod man guna sa social media pud karon.
dali na lang kayo maminaw. Di para sa una nga, kailangan pa ka magdala og CD or tape para nya mangita pa kag player para ma-play ang imong mga kanta. Karon, search lang nimo, post lang nimo sa imuang page or imuang Facebook account. Uy, na ako'y bagong kanta, paminawan ninyo. Dili pareha sa una nga ikaw pa yung mato sa radio station para i-play ang i-play ang kanta. Karon, ikaw na mismo pwede nga mag-promote sa social media. Social media, sir. Wayo na kay karon. Mas dali na lang. Kayo. Oo. Sa una, Wild FM, wadto pa may dito every Tuesday siguro. Kan kay Joynasty. Joynasty. Na sila local dito na pwede rap-rapan. nimo, rap-rapan, di ba? Pwede Perform nimo. ka rito sa... Kabot, gato no, tigulangan na nato. Perform mo niya dito sa taas. Kay bago pa ta maka-perform, manigarilyo sa Joynasty sa likod. Saka pa sa taas. So, UM. Tinod hantod ng mas okay man gud nga nani ba nga matagag chance katong na mga labi na tong mga nag-start karon syempre gutom pa kay na sila, init pa kay na sila. Mao na tong mga organizer tagayon yung chance tong mga bag-o nagsugod na ma-expose ang ilang talent kay syempre lahapon ang gihaguan para makasulat nga na makabuo nga na nga kanta. I-appreciate kaysa i-hate ninyo. Kung di mo ganahan sa ilang music, ayaw na lang ninyo paminawa. Ala lang. Okay. Kaysa i-hate ninyo ng tao nga, ano i-hate man na nimo? Unsa may salana? Kung di ka ganahan minaw, pwede mang kung di ka ganahan saya, ayaw paminaw. Ala na kadali. Nabay ilaing musikero nga imong natudluan o kanang gibansay nimo kung unsa imong nahimo sa pagtabang kanila? Dagan sir Roy kay namo po ko studio sa una good. Daghan po mga artist na nag-record sa kuha. Naitay mo sahay nga masayop ka ba kanang mag-perform ka sa stage? Naitay nga makalimot ka? Ino na lang ako sa technical problem dahil lang niya. I-play lang balik ang beat or ang instrument. Kanang may mga tao nga dili kayo kasabay. Saan nimo pag-handle ana? Okay naman sir, di man ako sila gina-please. Bahala sila, di sila makasabay sa akong music. Basta imo padayon lang ka. Padayon lang ko, basta as long as na maminaw sa ko, as long as na nagasuporta. Padayon na ako permente. Lipay na ko Karon daghang kayo nangutana karon unsay pwede nimo ma-perform kay gusto nila madungog ang imuhang Sige. Unsa nga kantahan ni? Title ani sir, ituloy mo lang. Kauban ako si Mr. Art. Nabuhat na ko na yung kanta ha kay syempre na kasama sa imong giingon nga gikapoy ana. Di man ta pwede mo undang. Pwede ta magpahuway pero di ta pwede mo undang. Kita tanan ay struggle sa kinabuhi, natay problema sa kinabuhi. Pero kanatanan nga problema sa kinabuhi na siya solusyon. Okay. Kanus alam ni nabuhat yung kanta? Bag-o lang mga June, July ana. Ikaw lang mismo nag-compose aning kanta? Kaming duha ni Art. Gi-record na ko ni siya ila Archie. Usa sa mga gibuhat nga kanta ni G-Spot. Ang title ani Ituloy Mo Lang. Yes, sir. Produced by Glizzy. Glizzy boy, what's up, Glizzy boy? Mr. Art. Matarik man ang daanan, ituloy mo lang. Tuloy sa paglakad hanggang sa makapamo. Malakas man ang alon, sabayan mo lang. Makukuha mo rin balang araw kung ano man ang para sa'yo. First verse. Ituloy mo lang, wag kang hihinto. Sa bawat paghakbang magbubukas rin ang pinto. Sipagan mo lang kung gusto mo makaginto. Huwag kang magyabang, umiikot ang mundo. Ako na bahala, tara sa himpapawid. Mga maling akala dapat munang ituwid. Di baling maabala ang pati lang kapatid. Huwag kang mag-alala, kampante lang sa pagtawid. Yung dating panaginip ay realidad na. Kahit na mabagal at is umuusad ka. Alam natin na matagal pero sige lakad pa. Huwag kang maging hangal, isipin mo mapalad ka. Bukas makalawa sa sangayon din ang swerte. Bumangon sa pagkadapa, huwag ka nang maarte. Ang oras ay mahalaga, sige dumiskarte. Dapat maging masaya sa bawat sandali. Ituloy mo lang. Tuloy sa paglakad hanggang sa makapamo. Hanggang sa makapamo. Manang alon, sabayan mo lang. Makukuha mo rin balang araw kung ano man ang para sa'yo. Kung ano man ang para sa'yo.
second verse. Ituloy mo lang kahit daan ay matarik. Pwede lumingon pero wag kang bumalik. Wag mo na pilitin kung di ka nila gusto. Kusang darating ko talagang para sa'yo. Nung ako ay pauwi, hinamak ako madalas. Di rin madali at tinaakong landas. Tara na bumiyay sa'kin ka na umangkas. Wala akong pake kahit panatag malas. Tama ang proseso, wag ka nang matakot. Gustong umasenso, di ka pwedeng magdamot. Lakad ng diretso, pangarap mo ay maabot. Di na uso negatibo, tabi mo na ang lungkot. May mga bagay na di pwedeng iutos. Nakakaumay na pero dapat tayong kumilos. Maglakbay ka pa hanggang sa makaraos. Magtatagumpay ka pa sa plano ay isaayos. Ituloy mo lang. Nay nag-message diri nga unsay mga kinahanglan nga buhaton para maka-join daw sa Flip Top Battle. Kinahanglan mo appeal sa siya og tryout. Pananglitan mo atong Flip Top diri sa Davao City. Usay nagapa-open mic man sila. Ang buhaton lang nila mo adto sila sa event. Okay. Mo gunit sila og mic, mo rap sila. Ya, nana kay kanigma og kinsay kwaon niya, taganyag tsansa. Ang first step ana, apil siya 1 minute sa siya ka battle sa lain lugar. Pero kana siya premeditated bars gyapon na. Pwede mo magsulat, andaman ninyo yung kontra. Okay. Mas dali na siya. Nya, 1 minute lang po na siya, 3 rounds. So bali 3 minutes ang imuang buhaton na battle lyrics nimo. Ya, nana kay Enigma kung kinsay kwaon niya. Sala naman good sir, di na pala sa una nga. Moingon si Enigma nga, battle ka. Ana. So pwede na. Pwede na, battle ka. Ang uban man good sir kay syempre sayangan siya sa opportunity nga mas dagag mas deserving ato niya. Nga wala mo prepare, wala magsulat. Ang Flip Top man good sir karon written man na siya. Dili na siya freestyle battle, Okay. written battle na siya. Pag mo yun kag written battle, na kay tsansa nga imong paghandaan ang imong kontra. Okay. So dapat mo pagbutong-tong ka sa stage, nagyud kay dala nga pang insulto sa imong kontra. Kay Okay. dili man na pwede nga ako ray mo ang kuano niya ako di tika ing anaon. Diba lugi kay ko. Siyempre pag ako anang round mo balos gyud ko. Wa gyud inamiguhay na. Sa stage sir, Sa wala stage na, inamiguhay gyud na ang Kana. rap battle. Sa Davao wala ba coming diri sa ano? Wala pa karon sir. Wala pa. Humana tong June 3. Asa man na makita ko ni announcement na? Sa Facebook page lang po sa Flip Top Battle. Karon naman po battle diri local. Ano ibala na ko SGR. SGR. Oo, si Michael Arisgado Asa man na makita sa ano? Taga Sandawa man na sila sir. SGR Battle League man siguro na ilang Facebook page. Katong mga aspiring battlers dra, battle MC, i-message lang sila. Pwede siguro mo tagaan niya og kuan exposure unsa ba? Pwede. Battle o message lang siya. Ano mo tana o sa Facebook page ni G-Spot? G-Spot Legisdados, GSPOTLEGISDADOS. Search lang ninyo, follow. Promote po na ako ang Pwede ka. gamayng business ha. Oh, sige. Sa Law of Dice Clothing, katong mga gusto mga hip-hop merchandise. Palihog lang ko message sa page Law of Dice Clothing kung ganahan mo palit sa nina na mo. Asa man ni available ni siya karon? Sa karon sir, wala pa mi shop pero naga-meet up lang mi. Basta message lang sa page Sige. Law of Dice Clothing. Okay, sa Shopee, Lazada mapalit ba ni siya? Sa Facebook sir. Facebook pa lang. Okay, sige sa karon sa Facebook. I hope na unta pohon, di ba? Na nasa kuan, diri Yes, sa sir. downtown na nasa nanay. Cruel Wear store. po ni Archie, malupit Cruel Wear ako Yan. suportahan. Cruel Wear. Okay, ni Archie. Archie. Okay, sige. And syempre ang asa pa ka pwede makontak kung sakali na yung mga event nga pwede ka ma-invite nila? Sa Facebook lang yapon sir. Walang yapon. Sa G-Spot, Legisdados. Okay, dito na lang mga katropa. Sa YouTube channel nimo, Oh, Legisdados ang YouTube channel sir. Legis Dados mo lang yapon i-type nila. Atong panggutom po dira ha, pwede mo madto sa Pwede, Shawarma sa Dala ni Asa na pita? Asa na pita ni? Shawarma sa Dala ni High Blood Amora na sila sa Doña Pilar. Nagapwesto, food cart na siya sir. Diri sa Pero Davao. lami kayo na authentic na Shawarma, Shawarma sa Dalan. Shawarma sa dalan. Yes, Diri sa sir. pita sa Doña Pilar na sila nagapastar sa Ayan, so- Kanto Doña Pilar. atak ta dito mga katropa ha. Lami na ilang shawarma diya mga boss. Silawin ninyo.
Ako mo tilaway pa. And dako imig pasalamat nga nadri nag-guest na mo si Kuan si G-Spot. Salamat Sir, kay salamat po kay sir. Thank you It's my kayo. honor, it's my pleasure sir. Thank you Naadali kayo. sa imo ang programa giimbitahan ko nimo. Salamat sir. Sir, mangutan ako si mo G-Spot. Unsay mensahe nimo sa mga Kuan, sa mga nagasugod pa lang? Padayon lang mo. Dili man ingon na kadali. Pero maabot gyud gihapon mo diha nga punto. Nga nanay mo palakpak sa inyo nanay mo kuha sa inyo sa event. Maabot gyapon mo dira basta padayon lang. Unya ayaw gyud you know na nga sikat mo, hawd mo. Just be humble. Stay your feet on the ground. Yan, salamat. Salamat kay sir. Salamat kay Welcome Dri again sa XFM. Glad to be here, sir. Salamat glad kayo. to be- One love and respect sa inyong tanan. I'm out. Salamat. Hindi mali ka nang inakala. Nagkamali ka yata ng tinaak mo na ruta. Isa ka palpagwag ka ni Tito Umexena.